strong. Maybe I waited too long. Kumusta mga kasama? Niya na sa hilaing kotahe nga atong pagasawan sa mga ingon aning orasa o kaamong paningkamutan nga mabusog kamo sa mga pahiyom o katawa. Diwasan pagyud sa pakilig-kilig. Tagbaw ka na, maong relax na diha. O paminaw nato ang unang yugto ning bagutang sugilanon. Inday. Harder than 10,000 rocks on the lake. So don't call me baby unless you mean it. Joko, I love you! I love you, Joko! I love you! Aray! Aray! Gano'n manukol man ka, Kiko? Sakit ra ba, ha? Sabad eh. Murang agpong-pong. Naunay siya kagsigit-sagit ni Sir Joko nga ikaw rin nagsigit-sagit din sa backstage. Oh, ano magbuot man ka, ha? Paano si kong Sir Joko? Ay, pagbuot di, ha? Joko! I love you! Joko! Awa, ikinagkikatawas mga tao, day. Magkaagin mo kabuang, oy. Oh, ipaminaw ka rin mga stapong sa mga Wa ko'y paki nila, no? Og ikaw, pahawa, di, ha? Kung di ka ganahan, maminaw na ko. Pahawa! Chupi! Why should we take it slow when it feels like home? Ugma ha, ayaw kalimot nga doon natin press con sa Lara Hotel, 3 p.m. Para sa imong concert tour abroad next month nga 2 weeks away na lang. Then on Saturday, doon na kay TV guesting sa The Jaylee Haka Show. Then ayaw sa kalimot sa atong... Oh my goodness! Natuog naman din ni siya, uy. Gikapoy mo na si Sir, Miss Nicole. So sa ato pa, useless dito ko mga reminders niya. Ay, kabala ka, Miss Nicole. Ako tang record. Oh, thank you, Inday. Kanigit si Inday, Miss Nicole. Maasahan gini mo siya. Oh, anong manukol man ka? Nga naman to, Inday. Ngano, unsa ni tabo? Tanawa. Nakamata na lang inoon ninyong sir. Kiko, ayaw kalimot sa pag-drop na ko sa kondo, ha? Yes, Miss Nicole. Wa ko malimot. Sakita sa Sakit cute to. Kay kusog itong pagkadukol gud ni Inday ni mo. Ganong ko to, Inday? Nakainomdoman ko nga iya akong gidukol ganina sa backstage, sir. Mong nibawas lasad ko. Kalit reaction gud, Inday. Better late than never. Kuyawa lagi na ko ng dolor. Apigin ako mas ako maayo si sir. O pangasabaan ning duha ni Kiko. Di katawa man hinuog baayo. Di paya lagi na ako. Ay. Human na kagistorya. Oh, Sige, takuman na imong bakba kay panuhoto na kadugayan imong tutunlan. Kay ganina radyo kang katabi, way ginhawa-ginhawa. Pwede na sa kamutabang nako kung gusto ka. Pwede na sa dili. mutabang ko nang. Kumot yun sa niluto na ng Doloroy. O hala na naog lagi ka, sir. Nawa, para ba kumuman, sir da? Pero hapit na noon eh. Ay, lingkod, sir. Oh, lingkod sir. Lingkod sir, oh. Ala palabig taga Inday. Gutom na gid ka sir, no? Ay, timplahan ti kag kape sir ha. Naay may sliced bread o palaman. Bisan ka na lang una. Samtang magpaabot ka sa pamahaw ni ng dolor nga. Humot og lamian kayong sigurado. Di ba yung maayong lapasan sa gutom kay wa na hinong kay ganang mukhaon na ana? Ang ano day, sir? Katawa na lang si sir ni mo. Kanay mong bakba, mo dahil gratatat. Ay, Ay, pareho na lang andam sa lamisa, bi, kay human ako gloto. okay nang dolor. Your wish is my command. Ugma ha, ayaw kalimot
concert tour abroad next month nga 2 weeks away na lang. Then on Saturday, doon na kay TV guesting sa The Jaylee Haka Show. Then ayaw sad kalimot sa atong... Dito na kutob ako na record, sir, kay. Ihagok, manggod ka. Naputol naman ang pag-istorya ni Miss Nicole. Dayon, maumantong akong paghapak ni Kiko niya. Nakamat na dayan ka. O niya na si Tabi, Inday. Lingkod na. Kaon sa... Sir, diha ko ni mo palingkuron. Pasawan ko ni mo kaon, sir. Sure ka? Sige na. Huwag ako magkomedya. Pero, sir... Sige na lagi. Lain kayo nga nagkaon ko niya ikaw. Nagbarog samta na istorya na ko. Kaon na. Okay, sir. Pero, magkuha sa kog akong plato, ha, kay... Lain sa kahit musaw ko ni mo. Wait lang, sir. Agoy, mamahaw na gid mi ay. Ay, tawgaon na tos Inday kay magduungan ta. Nagsaw na sila ni Sir Joko eh. Sino nagsaw? Di ka mo tuunang. Liliya dito ka. Pagka niya nagnaong bayan na. Ay, sus, lamiyagi pa na lagi. Di ba nahibaw ka man sa balaod din nga kita mga katabang dili mo kaon uban sa atong amo? Doon na tayo atong kaugalingong pwesto. Doon na tayo atong kaugalingong kusina o kananan. Mulugar ta sa angay na tong lugaran. Dili na to abusaran ang kaayo sa atong amo. Nang, wait sa, wait sa. Kasabot ko anang imong gipanulti. Kay bakos mga balaod din, pero... Nang, katong nahitabo ganina. Si sir magud mismo ang niagda Ay, na. natural mo agdag yun si sir. O king sa maning taon ko mainsulto niya, be. Pinaagis magbalibad siyang offer na ako, nang. Nang, nalimot ka ba? Nga to refuse an offer is an insult? Dako ng insulto ng dolor. Mga bisan gusto ko mapalibad tungod sa balaod din, pero dili ko makahimo. Tungod kay siya mismo, si Sir Joko mismo. Ang atong amo nga sikat na, buutan pa, o gwapo pagyod, mo'y miagdan ako kaon. Nakasabot ka na ako ng dolor? Dagway ba yan nimo? Be, tabangi ko panghugas sa mga plato. Sure nang. Uy, in fairness, lami kayo mong giandam nga pamahaw ni sir, ha? Uy, Kiko. Iguman ni magkaligo ng sakyanan, ha? Pawama ko sa host kay mamubo ko sa mga tanong. Wama ko hilingaw, maong. Bisan di na ako trabaho. Ako na trabahoon. Nibaw naman kaday nga nabuslot maning hose garden. Ganun wa ka magpapalit, ha? Excuse me, Kiko. Karon lang ko nahibaw nga buslot ang host, no? Og nag-order na sinang dollar online. Wa pa lang mo abot. Og additional info pag yun. Siya mo'y nagsugo na ako nga pahuwamon sa imong host. What? Ingon bitaw ko, ini kahuman ni mo diha. Sa ato pa maghuwat ko nga mahuman ka. Ha? Lami kayong pamahaw ni Sir, no? Lahir gini sip-sip ta na. Uy, Kiko. Grabe, sad. Ayaw ko yung nagsip-sip, ha? Kay oras nga mo sip-sip ko, tak-tak ka dito sa trabaho. Timanina. Sinang dulor. Ang akong igsuon, may stage 4 colon cancer. Tinuo ko. Nang duloy. Unsa may mong ikatabang nang? Ako, willing ko motabang nimo. Willing mo sa tingali ni Kiko. Di ba, Kiko? Willing ka? Uy, tabangan na tos ng dolor, uy. Kinahanglan siyang operahan dayon na kinahanglan og dakong kwarta. Ani na lang, nang. Akong i-donate ni mo na kong sweldo, nang. Mo advance pa kog tulo ka buwan ni Sir Aron. Mo dako-dako pag yun. Di ko pabayad, nang. Hasa sa si Kiko. Ha? I-donate sad Kiko, uy. Donate sad, uy. Hasa si Sir Joko atong padoniton.
Labi ba na ako mag-out of town ta karon sa atong anniversary? Unta lagi. Pero, apiki na kayo ta sa time, good? Hectic kayo imong schedule. Plus, sa uban pa na akong gihandle nga talents. Dapat unta, mo hire na ka og personal secretary. Aron dili na, ako may magproblema sa imong mga schedules. Gikapoy na ka? Siyempre, no? Di sabi, alalim akong trabaho. Okay. Mag-hire na ka og personal secretary? Doon ako i-recommend. Muundang na ko. What? Seryoso ko. Gikapoy na sa bitaw ko. Gusto na sa relax. Mga ayaw na panguwag mga bagong kontrata na ako ha. Kining umaabot na ako ng concert tour o nga mga natanduan na akong mga commitments. Last na sila. Muundang na ko. Kaya kung gikapoy ka, mas gikapoy na ko. Or maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Mga higala, gidapi ka na mo sa pagpaminaw ning bagutang sugilanon. Baby, Inday. Gisuwat ni Baby Omega Flores sa direksyon ni Alex John Paul Lara. Spinner, Jeffrey Gabonada. Recording editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN. Drama. spinning harder than 10,000 rocks on the lake. So don't